Kiligit bama kiligiti. Ang bam ang bam ang bam ang bam ang bam bama kiligiti. Ang bam bama kiligiti. Ayama kiligiti. Ayama kiligiti. Ang bam bama kiligiti. Ang bam bama kiligiti. Date spin o balik. Date spin o balik. Ang bam bama kiligiti. Ang bam bama kiligiti. Kiligit bama kiligiti. Kiligit bama kiligiti. Ang bam bama kiligiti. Ang bam bama kiligiti. Kiligit bama kiligiti. Ang bam ang bam ang bam ang bam bama kiligiti. Ang bam bama kiligiti. Ayama kiligiti. Ayama kiligiti. Ang bam bama kiligiti. Ang bam bama kiligiti. Kiligit bama kiligiti. Sim welele. Ang bam bama kiligiti. Ang bam bama kiligiti. Kiligit bama kiligiti. Kiligit bama kiligiti. Ang bam bama kiligiti. Ang bam bama kiligiti. Kiligit bama kiligiti. Ang bam ang bam ang bam ang bam bama kiligiti. Ang bam bama kiligiti. Ayama kiligiti. Ayama kiligiti. Ang bam bama kiligiti. Ang bam bama kiligiti. Ansulan lalim. Segwayong dumisti spin dai boom. Ang bam bama kiligiti. Ang bam bama kiligiti. Kiligit bama kiligiti. Kiligit bama kiligiti. Ang bam bama kiligiti. Ang bam bama kiligiti. Kiligit bama kiligiti. Ang bam ang bam ang bam ang bam bama kiligiti. Ang bam bama kiligiti. Ayama kiligiti. Ayama kiligiti. Ang bam bama kiligiti. Ang bam bama kiligiti. Kiligit bama kiligiti. Asaka spin. Ang bam bama kiligiti. Ang bam bama kiligiti. Kiligit bama kiligiti. Kiligit bama kiligiti. Ang bam bama kiligiti. Ang bam bama kiligiti. Kiligit bama kiligiti. Ang bam ang bam ang bam ang Uyikawe bo wewe pi. ang bam bama kiligiti. Ang bam bama kiligiti. Kiligit bama kiligiti. Kiligit bama kiligiti. Ang bam bama kiligiti. Ang bam bama kiligiti. Kiligit bama kiligiti. Ang bam ang bam ang bam ang bam bama kiligiti. Ang bam bama kiligiti. Ayama kiligiti. Ayama kiligiti. Ang bam bama kiligiti. Ang bam bama kiligiti. Sim welele. Sim welele. Ang bam bama kiligiti. Ang bam bama kiligiti. Kiligit bama kiligiti. Kiligit bama kiligiti. Ang bam bama kiligiti. Ang bam bama kiligiti. Kiligit bama kiligiti. Ang bam ang bam ang bam ang bam bama kiligiti. Ang bam bama kiligiti. Ayama kiligiti. Ayama kiligiti. Ang bam bama kiligiti. Ang bam bama kiligiti. Kiligit bama kiligiti. Date spin o balik. Ang bam bama